Sa Mateo 23:28, ingna ni Jesus Christ dinha ang skribag parisiyo nga, kamo sa mata sa mga tawo, grabe ninyo ka matarong, grabe ang inyong pagkamatarong atubangan sa mga tao, pero sa sulod ninyo, puno kaayo og pagkahipokrito o pagkadautan. Nganong gisgutan ni Jesus Christ? Tungod kay ang iyang punteriya mao ang ato ang kasing-kasing, mao atong hunahuna ang kinasuluran nato unsay sulod ana. Kay basin sa atubangan sa mga tawo, grabe nato kabuutan. Mura ra gud nag tawo nga kanang gikalagutan nimo unya kung naa na sa tubangan, maayo nimong pagtagad, maayo nimong smile sa iya ha. Pero ug wala na adidto na manggawas na, mulibakon nimo siya, dautan ang imong masulti sa iya ha. Pero ug naa pa sa atubangan, grabe kanindot. Maayo kay tang lantawon sa atubangan sa mga tawo. Pero how about kung kita na maginusara? Unsa na atong masulti? Dinha na makita ang tinuod nato nga kinaiya. Not all the time nga it is in the crisis that the character will be revealed, but also kung mag-inusara na ta, kung nanata sa kalinaw, unsa nga atong kinaiya, dinha ma-reveal kung unsa gyud ang tinuod nato nga kinaiya. Muna nga bantayi gyud ang imong kaugalingon. Kay base ni nana pud ta, sama ta sa skribag parisiyo nga tubangan sa mga tawo, matarong kay lang makita sa ato. Pero sa sulod nato, grabe kahugaw, grabe kadautan. Ug mo na gihisgutan ni Jesus Christ bahin sa skribag parisiyo nga puno sa pagka-hipokrito ug sa pagka-dautan. Kay bisan sa atong hunahuna pwede man ta nga makasala. Even though nga ang atong pulong kay pulong sa Dios, pero ang atong hunahuna kadautan. Halimbawa, makita ta sa mga butang sa kalibutan, di ba? Magkutaw din ang atong hunahuna. Bisan sa mo tong gihisgutan ni Jesus Christ, nga bisan sa pag-imong paglantaw sa kababayi, nya mukutaw din imong hunahunag mga dautan na nakasala na kaana, ug mo na siya ginatawag nga iniquity. Kay possible nga puno ka sa pulong sa Biblia, pero sa time ra pod nga nag-atubang kag Biblia. Pero how about kung mag-atubang na kag bayi? How about kung mag-atubang na kag kwarta? Mag-atubang na kag butang sa kalibutan? Dili ba ka magkutaw pod ang imong utok? Mo na bantayanan kaayo. Mo na nga niingon si Paul nga basin sa imong paghunahuna nga maayo na niyong pagbarog, pagbantay kay basig mapukan ka. So mao na nga wala toy laing foundation, dili ang pagtutok lamang gyud kay Kristo.